Hello mga idol, maayong gabi kaninyong tanan. Mga idol, karon ang Semana Santa, meaning balaan nga semana. Ibalaan kani tungod kini sa atong pagbangutan sa atong manluluwas na si Ginoong Hesukristo, na anak sa Dios Amahan, makagahom sa tanan. So, doon na lang ko'y gamay nga sharing mensahe mga idol. Ang mensahe nga akong isa-isay mga idol mabasa sa Biblia sa 1 Tesalonica chapter 4 verse 13 to 14. Nagaingon: Mga igsoon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuuran, mahitungod ni adtong nangamatay, na aron dili kamo mag-uol sama sa mga tao nga walay paglaom. Kita nagatuo nga si Jesus namatay ug nabanhaw. Usa tungod kang Hesus banhawon ug dad-on sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagatuo kang Hesus. Wow. Amen. Dalaygon kayo ang mensahe mga idol. Dalaygon kayo ang Ginoong Dios. Dalaygon kayo si Ginoong Hesukristo, anak sa Dios. But pasabot niini nga pagkamatayon ni Kristo sa cross, nagdala sa atong kaluwasan. Kung anong kaluwasan man, kay si Kristo namatay, kita sa mamatay, apan mabanhaw sa doon sa kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Apan ang katapusan nagaingon man, no? Si Jesus banhawon, busa tungod kang Hesus banhawon og dad-on sa Dios nga kaniya kadtong nangamatay nga nagatuo kang Hesus. Nagatuo sa tupa, nagyapoy kuan gyapon question mark sa tao nga dili yapon dad-on, way nagtuo, nagatuo man ang dalon sa tupa. Daghang kay kanato karon nga tungod kay nagatuo, naga-sacrifice, daghan kay nato nga